Nagkinalan kagkaabang aron sa pagsubad ni ini. Nagkinahanglan nagkahalag ng ulam nagsimuna-una. Ug tungod ni ini, aw kini nga pulo naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, 18 years old, minyo og may usa ka anak, taga Kalinan, Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido kun birth certificate sa akong anak, kay nagkabuwag man gud mi sa akong bana. Aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Ha? Mabdus ka, Ana? Pasaylo ako, ma. Pero mga asawa man si Samboy na ako. Ginoo ko ni mo, Ana. Kabata pa ni mo, mag-18 ka pa lang, God. Pila ka buwan naman lang sab, mag-18 naman ko. Pwede naman kong makasal. Lagi. Pero bata ka pang mahimong inahan in taon, day. Sigurado na ba yun ang lalakihan ni mo? Di ko mupasali kung pamabdos niya maoy kung dili ko sigurado. Nyasam na siya ron. Nagtrabaho sa syudad, ma. O willing ra siyang muanhi sa ato kung musugot tong mga sawa siya magpakasal, me. Nala, sige. Paanhi asa dili pa may baos papa ni mo ini, ha? Kay na, magubot yutaan ni Ana. Kung magubot man tama, di na lang nako panion Samboy, uy. Ako na limuatan niya sa syudad. Ay, dili ha, dili. Oh, sige, tabangan ta kag pasabot ti papa ni mo. Aron maminyo kag klaro. Kasal kita, Ana. Pero, unsaon taman ni Samboy, nga tuwa man ka magtrabaho sa syudad. Mukuyog na ba ko nimo sa mga pagbalik sa syudad? Di pa. Kay, ang akong gabangan karon dito, gamay king kwarto. Paigo rin ako. Mangita sa kong dako-dako nga atong kapuyan. Labi na nga nananya tay anak. Gusto ko nga matarong yun mo pahiluna. Kung gusto yun mong sa siyudad mo puyo uban ako. Huwag yun ay kumasayip sa pagpakasal ni mo, Samboy. Tungod kay responsable ka. Mahal ta ka. Mahal ta sa ka, Ana. Kumplito na tos, baby. Kay basinog kuwang panagdunggan. Amaw. Ilan na gyud ang imong tiyan, Ana. Dako na gyud na siyang tiyan, Ana. Buyag maoy. Ug excited na kay kung hamukawa siya. Magkakita na niya ko sa kong liwat, ma. Ay, siyempre, oy. Ninyong duha sa imong bana. Nanon niya, dili pa ba kamo apas niya dito sa syudad? Gipatigom una na ko si Samboy, ma.
Kay kamahal pa day atong bahay nga iyang gustong abangan para namo eh. Sayang man gud. Unya, may gastuhan pa unya mi sa akong pagpanganak. Ug mas ganahan kong anhi manganak din hima. Kay naamon ko. Sas, naminyo ka na lang para igon kagihapon ako. Siyempre. Mama, takot ko. Ayan! Gusta! Oh. Wapa mo kang samot ka namin niya, ay! Ay, ambot ni mo kaloy, oy. Ay, gano'n! Kalbugalon gid kay kada. Kinsa to? Ang classmate bitaw to na ako sa elementary ma, si Kaloy. Uy, baya no. Ayan na pagtagad-tagad og laing laki karon nga naminyo na ka ha. Labi na nga to as layo imong bana ana. Ha? Kay nga naman ma? Isa maning nanawak eh. Gabi naman kayo. Tuog naman tako. Si Sampoy? Hello? Sulti ko na. Ako bagid ang amahan anang imong anak. Unsa? Nansa ka kay Sampoy? Recorded by X Thunder Gaming. May nagmarites dihay sa kumbana nga may lain kuno kong laki sa amo samtang wa siya. Ug mituusab dayon nga kumbana maong nagkabuwag yun mi. Ug dihang wa na may communication sa kumbana, dunay laing nanguyab na ako. Si Rambo. Ug sa akong kalagot sa kumbana, gisugot dayon nako si Rambo. Kay dawat masab ko niya bisan og buntis na kwatuhin kayo na. Nagtipon mi. Ug siya ang diha sa akong pagpanganak. Unya, Yarang atong anak, lalaki siya. akong anak lang raw. Among anak sa kumbana. Apan sa dahil nanguyab ko nimo, o nagmabdos ka pa niya, apil na siya nga akong gidawat, ana. Ug andam ko mga mahan, ug ipada nga ako apelido niya. Unsa? Buwag na mo si umbana, di ba? Ako na karon ang mga mahan sa imong anak, ana. Rambo? Unsa? Nisugot ka ana nga kang Rambo ang apelyido ang gidas bata? Kay si may diya sa pagparehistro na ako sa kong anak mo. Uy, pero nahibaw gid ka nga kang Samboy tong anak. Nahipaw man sad si Rambo, good. Pero siya may namugos nga ang kuno niyang bata, bi. Ay, Ginoo ko nimo ana. Musamot og kasuko ang imong bana, aning kalakihang imong gibuhat. Isag masuko pa siya, uy. Wa naman sad mi, bi. Kami naman si Rambo ron. Ug malipayon ko uban niya, ma. Kay pinangga mi niya sa akong anak. May problema ba, Rambo? Wala ta akong savings sa imong pagpanganak, eh. Aha? Karon naguba ang akong motor. Wala hinoy ko'y budget sa pagpaayo. Ako aramang gasto tanan dinis bahay. Nya, naapaka og ang bata. Mga dako ko gasto. Anya? Unsa may una-una ni mo? Mupauli ko sa amo? Unsa? Maayo kay nakahuna-una kag pauli ana. Kay diri ay mong bana sa miaging simana. Nangita nimo og sa bata. Kay gusto makig-uli nimo. Unsa? Nagkauli gid mi sa akong bana ug akong gisulti niya ang bahin sa rehistro o birth certificate sa among anak nga nagdaki ni sa pilyado sa kanhin akong kaipon.
o gusto niya kining ipausab sa iyang apelyado. Ang ako mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, kasado ko sa kumbana, apan pagbuwag namo, apelyado sa bag-o na kong kaipon ang gida sa bata, kay siya man ang diha sa akong pagpanganak. Mausap pa bang apelyado sa akong anak, ngadto sa apelyado sa kumbana, kay nag-uli man mi. Ikaduhang pangutana, dako pa mi og magasto sa pagpausap sa apelyado sa among anak, kay gi-acknowledge o ni pirma man gyud ang kanina kong kaipon nga siyang amahan sa akong anak. Pila man sab kaha. Ikatulong pangutana, unsa may mga proseso sa pagpausap sa apelyado sa akong anak? Tinuod ba nga kasuhon pa ni? Magkinahanglan pa ba sa presensya sa kanina kong kaipon aron siya na mismo ang mo-witness nga dili gyud ni iyang anak? O basig kami makasuhan? Ikaapat o katapusan, unsa may mahita po kung dili ni namo mapausab ang apelyado sa akong anak, kay basig dili mi maka-afford sa gasto. Ang kanina kong kaipon na bagyod ang matawag niyang amahan. Sa kaniko ba kaipon siya makakuha og benefits? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Ana. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, behavioral nga mga pangutana, emotional nga mga pangutana, mga medical mga pangutana. Akong partner ang tingog sa kahanginan ni Dr. Rene Obra ang inyo hapong mapaminaw. Busa, padayon, suwat mo sa inyong mga problema, pwede ninyong ipadagay sa suliran_612@yahoo.com, email address na nato. Pwede sad no sa kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. I know nga daghan kayo ninyo ang gusto mo pada sa inyong mga suwat. No go, ipadag yun na kay kami andam yun mi nga muhatag og tambag og tubagan ninyong mga pangutana. Unya magpasalamat ta sa ato ang mga artista sa kahanginan nga naghatag og kinabuhi sa inyuhang mga suwat suliran nga gipadana mo. Mo nang maingon jud ko nga kumpletuhan nagpada ang inyuhang suwat kay para mas klaro no ang among mahatag nga tambag ug tubag. Unya di sa mo reklamo pud sa drama nga inyong mapaminaw. Now, kato guys ha nga, gusto gani mo nga unsay tawag nimo ani? Alias lang, di na mo isibya, ibutang lang yun po, kaya di gana na mo isuwat ang inyong or isibya po ng inyong pangan. Pero ganahan po may makibaw asa mo, no? So, sulat lang po taga-asa mo. Para kibaw mig asa na abot ang amo ang tingog ni Dr. Obra o kaning ato ang programa. Greetings lang yun sa tanan nga mga nag-like o nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page. Magpasalamat mi sa inyong pagpaday nga pagpaminaw ug sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow sa ako ang Facebook account Elaine Tantenko Bathan. Thank you to my likers and my followers. No, inautuntang magkita-kita ta diris gawas managad in town mo, paila-ila in town mo nako kay malipay sa jud ko makakita ninyo maski pag magpicture ta okay ra gyud guys nga tanan, no? And guys, nagsige gihapon mi og dawat og mga donations, no? Ang inyong mga hinabang kinsa tong gusto nga mutabang, mo-share ug unsa ilahang mga blessings nga pwede nila ma-share din ha para in town sa mga biktima sa Typhoon Tino, sa katong mga nabahaan natong mga kaigsuunan, no? Diri sa stasyon pwede ra gyud ninyo ipadala, idalikyat na ninyo diri og padala ang inyong mga hinabang. Salamat kaayo no sa tanan who came to help and kanang mga sa mga nag-volunteers pod nato. God bless you sa ato ang mga biktima, no, og mga nawagtangan og mga kabtangan og mga minahal sa kinabuhi. Amo ang deepest sympathies and prayers sa inyo ha ug sa inyong pamilya. Hinaot unta nga pagpabilin mong ligon, no, sa inyong pagampo, sa inyong pagtuo, sa inyong kaugalingon nga dili man gani ni lisod sayon, di ni sayon labngon apan
ang kinabuhi naara gyud gihapon tay rason nga makaingon ta blessed gihapon ta. Lisod man gani pagsugod ug pagbangon pero di na nato kinahanglan ibago nga nag-inusara. Naagyud tay mga kauban no nga andam pod nga mutabang mauna mga kaigsuunan hugot nga pagampo dasig lang gyud. Letter sender na to karong adlaw taga Kalinan, Davao City. Tawagan nato sa si Ana ug iyang gipada kining iyahang suwat through kini ang akong suliran official writers page. Bata pa ni si Ana, 18 years old. Pero minyo na agoy nay usa ka anak. No, ang birth certificate manggod sa iyahang anak lahi kay nagbuwag man ni sa iyahang bana. Wa man ni sila, nagbuwag sila na minyo siya at a very young age and ended up siguro with another man. Unya, syempre kay wa na anal, so ang apelido sa iyahang bata nga naanak pero gid ka minyoon lahig apelido. So una niyang pangutana, kasado kuno siya sa iyahang bana. Apan pagbuwag nila, apelido sa bag-o niyang kaipon ang gidala sa bata kay siya man ang diha sa ako ang pagpanganak. Mausab pa ba ang apelido sa akong anak ngadto sa apelido sa akong bana kay naguli man mi. Dapat yun na siya usbon. Ngano? Ang bata nga mataw sud sa kaminyoon, gipresume sa balaod nga anak siya sa papa or sa bana. Busa magdala gyud siya sa apelido sa iyahang asawa o sa bana, no? Unya maimpyon ra na niya na karon nga anak ang kanidaing bata anak gyud siya sa iyahang papa kanang imuhang unang bana. So mausab pag gyud na siya nya di gyud to sakto imong gibuhat day nga gipada nimog apelido ang bata sa laing laki nga di man siya amahan, labi na nga minyo ka. Nahimo pa hinuon na siyang ebidensya sa imuhang sala nga adultery. Kay di biya ka pwede na ay laing laki day kay minyo baya ka. Bahala pag mayong kag nagbuwag mo or siya sad-an mangulata siya. Di baya gyud na rason hagbay na kung nag-ingon ninyo, no? So, ako I suggest kung nag-uli mo, well and good, hinaut untang di na pod mo magbuwag. Pero og siya man gani ang amahan anang bata agyod ipadagid na ngadtos papa ang apelido tarunga gyud na ipausab ing na lang nasayo pug sulat uy ako man ning gihimo-himuag apelido sa laing tao kay galagot ko sa akong bana pero ingna na lang na didto ay lag-ina nga naagyoy lakay laing kapuyong laki kay na sad-an kay gyud hinuon. Kaduhang pangutana, dako ba ang magasto kung ipausab ang apelido sa among anak kay gi-acknowledge or ni pirma man gyud ang kanhi kong ay na kaipon medyo admin gyud ipakita gyud nimo nga minyo di ay ka no nya i-correct gyud nato na ang entry sa imong anak ya pinaagi sa pagpakita og mga dokumento nga minyo ka nya siya gyud ang papa. Otherwise maglisod gyud taday. Katulong pangutana, unsa may mga proseso sa pagpausab sa apelido sa akong anak tinuod ba nga kasuhon pa ni magkinahanglan pa ba sa presensya sa kanhi na kong kaipon? Yes, aron siya mismo ang mo witness or basin kami makasuhan mo gyud na akong problema kay adultery manggod na no so pero need gyud ni nato siya usbon. I don't think this is going to be a mere administrative nga matter or kaso nga pwede rag walay korte mo rang adto gyud ni korte i-testify na lang na nga nagpirma-pirma mo dili na lang ta mo ingon nga naamoy relasyon ingnon lang nga amigo mo unya nangamahan lang ka kay naluoy ka nga walay kuan ang bata pero ay lang gyud mo angkon nga naamoy relasyon no ingnon na lang so nga nisugot lang ka nga dadon ang iyang apelido mo nang imong gi-acknowledge kay amiga man mo nya naluoy pug ka ana ra ay lag angkon para lang mabalik no ang iyang apelido. Ikatulong or masakto ang iyahang apelido. Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may mahitabo kung dili ni namo mapausab ang apelido sa akong anak kay basin dili mi ka-afford og gasto. Ang kanhi kong kaipon na bagyod ang matawag niyang amahan sa kanhi ko bang kaipon siya makakuha og benefit? That is correct. Ug di nimo ipa kuan adto siya manunod, adto siya makakuha og benefit. Unya ngano? Nangipon manggod ko. Adto siya makakuha og benefit. Unya yang status ba illegitimate child pagyod. Whereas ug ana sa simuhang tinuod nga papa masakto ang iyahang records dili siya kailain kay ba musuwat siya kinsa may iyahang papa musuwat siya tao nga dili gyud niya biological father no so niya magkaanam nagbuhatan na mintras bata pa imuhang anak kay magkaanam nagkadako ang problema kung di na nimo ipausab so pausab gyud na palihog lang ha kay need gyud na nimo usbon ug klarohon gyud na nimo nga
ang records kaysa sa magbuhat pa kaglain nga sayop, no? Kay di man kakuha benefit sa imuhang sa imuhang papa o sa imong bana. Kay wa man unya mahiyog pagud siya illegitimate child. Nain masaag ba? Unya unfair pod sa imuhang anak. So you have to correct the wrong. So kani babala gini sa mga naminaw na to guys ha. Kapila jud ko maingon ninyo nga ang birth certificate di gyud intaw na dokumento nga duwa-duwaan lang nato. Dili gyud na siya pwede ingon ana no nga pasagdan lang nato. Dili na mahimo ingon ana. Kinahanglan gyud ta guys nga kinahanglan gyud na siya nga unsa ni nga i-take seriously nga kung di gyud ta mobutang og anything that is bakak in the birth certificate. May pagblanko kung gaduha-duha ka kaysa mobutang kag di mao kay magka-problema pa na later on, ha? Documents such as these are very important, okay? Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.